Straight to the point. Gibana-bana nga makabiya sa Pilipinas siguro karon ng gabi. Straight to the Pero point. nagbilin gyud og mga pagwan-uwan siguro. Muna og uwan-uwan gamay mubaha og dako. Dili malikayan nga ato gyud mahisgutan mahigala ang flood control project sa administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. Straight to the point. Pipila ka mga daan sa Subo, mga kaigalaan, Mandawi og Talisay, nakasinati sab og mga pagbabaha kagahapon, subay sa pagbunok sa uwan. Straight to the point. Ang Department of Public Works and Highways sa laing bahin dinhi sa Central Visayas, base sa mga reports nga to nakuha. In fact, mausad ron mahigalay ng gawas sa mga pamantalaan na front page pagani karon mahigala sa pamantalaang The Freeman nga nidipinsa ang Department of Public Works and Highways. Ang DPWH sa Central Visayas na nalipod sa QM Builders ang usa sa mga 15 ka mga kontraktor sa DPWH alang sa flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Matod sa DPWH, ang pagkaapil sa kumpanya sa listahan nga gipagawa sa presidente wa magpasabot nga dunay irregularidad sa mga proyekto niini. Straight to the point. Pagtagad robota mga kaigsunan. Ono ang atong dakong pangutana mahigala sa Department of Public Works and Highways. Ono akong giingon mahigala pag gawas gyud ining maong isyu atol sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Kung nakabantay mo sa dagan sa dokumentaryo, ang unang target gyud ang Department of Public Works and Highways. Kaya sila man mo implementing agency ani. Kung tinuod nga seryoso si Marcos paggukod mga higala o pagsulbad, pag-investigar ni ining maong mga korupsyon, dakog kahimuan ang Department of Public Works and Highways. Kasi sila man may gitugyanan ani. Kining kwarta mahigala sa gobyerno nga maghisgot ang infrastructure, maghisgot ang mahigala ga flood control project. Straight to the point. Unya, sa atong nakuhang report dito sa kauluhan, ang Malacañang ni Tataw nga padayon mahigala nga nag-enjoy sa pagsalig sa presidente si DPWH Secretary Manuel Bunuan. Straight to the point. Subay sa gikwestiyon nga flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Kung mauho na, kinanglan nga si Bunuan maoy mo cooperate sa presidente indeken. Kaya doon nagug kay trust and confidence ko na mga higala sa presidente ang gihatag nimo. Ikaw mo'y alter ego sa presidente. Nagani isalig ang presidente nimo sa ato pa. Ikaw mo oy musulti din ha kay ato pangutana magud giunsa man pag-distribute ang mga flood control projects. Straight to the point. Panagkwarta 545 billion ang budget mga higala sa flood control project. Giunsa pag-distribute. Ngano nga sa top 10 nga mga provinces, flood prone provinces, kito mga bahaunon gyud nga probinsya. Ngano man nga ikaduha ang Sugbo nakakuha nga dili man apil sa top 10. Pero okay, kita mahigala ni amanta Sugbo. Dako dito kalipay Kung ka anak nga bisag dili ta top 10 pero nakakuha ta sa tupadunay mga maayong laki ani dito nga mao gyud nakakuha nga resibo ibutang na resibo. 414 projects. 414 flood control projects ang diya sa Sugbo. Mapasalamaton mang Sugbo anon ana, okay. Pero ang pangutanan na karon giunsa pag-distribute na pod within sa Cebu. Ang akong pangutana sa Department of Public Works and Highways, giun sa pag-distribute nga at least ma-feel sa mga tao ang impact ba? Nga na-solve gyud ang problema sa baha. Straight to the point. Pila man mga higala ang akong pangutana gud kay labi na kita sa media, nagsige kita coverage. Every time mo uwan, ang mubaha dahil ang problema sa baha gyud dahiken Cebu City. Kana gyud problema man gyud. Mandawi City, sus kanang iis Fortuna sikat kayo sa baha. Dito sa Cebu City kanang Sunstar, kanang dapit sa may SM. Kanang Kulon area sikat kayo sa baha. Ang Talisay, sikat ka sa baha. So, og pananglitan ani magaling, ang kung pangutanas Department of Public Works and Highways, giunsa pag-distribute ni ang maong mga projects, asa dapit ning maong mga projects, kining 414 ka mga projects, dapat ani ang manubag mahigalang Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Kung mo na akong giingon, ang QM Builders, willing to address DYHP, nga mo maminaw nila, anytime, og moingon mahigalang QM Builders nga Atty. Phil mo tubag mi aron nga maka bati po ng publiko nining sitwasyon na ron. Atong paminawon ang QM Builders kay nga kung pangutana magod tinuod gani kining 414 ka mga flood control projects para sa Sugbo nadawat yun sa Sugbo basig na habilin ning uban basig gamay rin abot sa Sugbo basig figure na kana may itong pangutana. Now kanang 414 panalitan ko na arigyo na sa Sugbo ang QM Builders bagi nakadaan na tanan.
Kay mo may giingon mahigala ang top 4. Sa top 15, ikaupat mahigala ang QM Builders. Nationwide nga nakakuha ining maong budget. So nga itong pangutana, kanang 414 ka mga projects, ang QM Builders ba na? Ngoy nagda? O dili man gani, kinsa pay lain nga mga contractors para mahibaw-an na to. Hain maning mao mga projects. These are legitimate questions. Asa man dapitan ni? Nganong man unaha ang pangutana sa DPWH? Nganong man unaha pag-address ang Cebu City, Mandawi City, Talisay City, Lapu-Lapu City nga dugay man nagmu ang mga tao. Grabe man diha napita ang baha. Straight to the point. Mo kana nga importante mahigala nga masayra na to. These are legitimate questions, Karon ang gawas man ron mahigalas pamantalaan. In fact, naman sa pamantalaan ang the Freeman ron. Nilipinsa ang Department of Public Works and Highways sa QM Builders. Okay. Atong tawgon ang Regional Director mahigala sa Department of Public Works and Highways ano indekin. Ato panguntanon sila, asaman, giunsaman niya pag-prioritize because kung pwede pa may makasuggest ni ana o pwede pa may makasuggest mingon gyud nga taga priority ang Cebu City. Ang Mandawi City, ang Talisay City ug Lapu-Lapu City kay perting mo man sa mga tao ani. Ngano man nga to aman hinuon sa hilit-hilit ni pamutang ning mga projects. Straight to the point. Mo ni anda kong pangutana kay dugay naman mga higala tang ka-problema sa Cebu City, Mandawi City, labi na kanang ES Fortunas ta sikatay gyud ang kalsadaha indekin. Kanang kalsadaha gari ka mga higala sa San Miguel, sanang kalsadaha dinay? San Miguel o Tipulo para pagkasikatas baha. O gari ka sa Cebu City kanang dapit sa may sitiyo, askang sikata. Kana diha mga higala sa downtown area kana sa Sunstar. Grabe kayo. So ngano man nga wa man tagaig priority para unta nga ma-feel ba? Ma-feel sa mga tao nga dunay impact ang flood control project. Straight to the point. Di na kinahanglan nga daghang eksplikasyon. Ako mismo sa kahanginan moingon ko nga okay. Ang administrasyon ni Bongbong Marcos maayo, no? Na-solve ang problema sa baha sa Subo nga dugay-dugay na. Gibudgetan og pila ka bilyon, na-solve na. Wa nay baha dahil napita karon sa downtown area. Straight to the point. Klaro gyud makita gyud. Pero kini mahigala sa pagkakita ini hasa man dapit na. Mo na itong dakong pangutana mga sukit tig paminaw. Straight to the Gantari point. pagtagad rumutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, Cebu City, Mayor Nestor Archibal nanawagan sab og transparensiya sa Department of Public Works and Highways, DPWH7 sa ilang flood control projects. Dinhi sa Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Kanao, unsa man na, no? Cebu City, kinahanglan magkag-billions mga kinahanglan, dili man makasarang ka ang kwarta sa local government. Mangayo og tabang sa national government, taghang kwarta. Dughan na rin kwarta sa national government ni Dekin. Aliman ka nag 545 billion para sa flood control project. Dapat ma-feel sa mga tao ang impact. Straight to the point. Ingon na gani mahigala si Ramon Ang sa San Miguel Beer, sa San Miguel Corporation nga, mo volunteer siya mo-solve ng problema sa baha. Kung mo-solve si Ramon Ang din sakto po, nga kuhaan na to o pilay na gasto ni Ramon Ang, dili man siya ulian, kaya nga man siya may gala nga volunteer ng iya, mo na ikuhaon nga pahak sa DPWH indekin. Ihatag dito sa lain, o para nako ihatag sa healthcare, nato nga hisgutanan. Straight to the point. Tinuuray lang daghang problema ang ato mga hospitals. Common problem na to ang healthcare sa Pilipinas, labi na dinhi sa Sugbo, mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Kahapon na napoy nagpatabang nato, labot gyapon sa problema sa hospital. Akong gi-interview des kahanginan atong gipakuyugan dito sa Kapitolyo pagkahuman para ma-investigar ni mga sukit tig paminaw. Straight to the Katong point. pagtagad lubutaga sa atong panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin si 5th District Congressman Duke Frasco niauhag ni Governor Pambali 4 og usa ka og inguman sa Junta Provincial nga suportahan ang balaodnon nga mopalambo sa Danao Provincial Hospital aron mahimo kining level 2 nga tambalanan. Straight to the Apan point. ang Capitol Consultant nga si Dr. Nikki Catalan na mahayag nga mahimo ra kining mapatuman bisan og dili iagi og balaodnon sa Kongreso. Straight to the point. Kanig pagtagad doon mahigala lain-lain sa og reaksyon ang mga tao ani mga kaigsunan kay dunay uban ni ingon nga maayo man ang kang Frasco nga iya palambuon na gyud no ang Danao Provincial Hospital. Pero ang uban sa ingon naulahay man si Frasco labon panahon ni Gawin nganong wa man yan na buhatan. Kini ato lang ning agi kataw-katawa mga kaigalaan. Bueno, una-una sigurong Frasco mahigala nga medyo sikat-sikat naman nirong pagsulbad sa healthcare program. Ari lang sa siya mo sakay din dapita mga kaigsunan.
Pero bueno, kung panalitan alang sa kaayuhan, okay ra man na. Pero mo lagi na nga ngano man na malihok sa una pa indekin, napasagdan man. Imagine ka ang mga atong mga tambalanan sa tibuok probinsya mo to nga tangtang tong mga consultant nga mga doctors mahigala sa probinsya kay gilaslasan ni Governor Gwen Garcia mahigala ang budget alang sa healthcare. Straight to the point. Amo na mga sukid tig paminaw mao ni ang atong tagapagtagan rumutaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin usab mga sukid tig paminaw sa kauluhan mga higala ato ni tagapagtagad daghang gyud na problema ining flood control project ron mga sukid tig paminaw. Kay hasta mga higalang mga senador matud pa do naman mga kaygala ay medyo matapsingan ining maong isyu mga higala. Kini mga contractors, mga kagalaan nga mga contributors sad matod pa sa ilang mga pangampanya. Straight to the Kaya siyempre, point. kumudagan ko ka mga kagalaag senador, mudagan ka may galag ini posisyon sa gobyerno, makagasto magyugag dako. O niya, mangita kag sponsor o pananglitan ka na mo ang contractor o naka-sponsor nimo, medyo maglisod ka ng dapita ron o imbisigar, ha? Ato ni tagag pagtagad sa mga kagalaan ining atong pagmanuban karon. Ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga higala. Nya kini ni ang ato lang sa sagulan ni og mga aligre nga isyu usahay kay bugat kini ato mga issues. Katutuang isyu sa device ganda mga higala. Nya kini ni ang gihimo niyang komedya mga kaigalan tong jet ski ni Duterte og ingon man ang dahig. Naghansad ang react mga sukin tig paminaw. Dunay ni dipinsa ni Vice Ganda, do na poy na naway mga kagalaan. Pero mo na tong ingon og ato ning i-discuss atong tan-awon may gala tong ato mga higalang timbang-timbangon gyud og maayo. Kay kinigod mga higalas Vice Ganda medyo mao na iyang trabaho nga manghumidya. So part na sa iyang trabaho pero ang uban sad miingon og mao na iyang trabaho nga di pud siya makapasakit og tao. Straight to the Kini point. kong komedyante usahay mga sukid di paminaw tinuoray lang maningkamot po sila nga ma-please in town nila ilang audience. Pero mao lagi na nga kanang imong pag-please imo sa imong audience, imo lang pong bana-banaon nga dili pod makahatag og kasakit. Kay mismo gani mahigala ang mga ordinaryong tao, og uban pa mahigala kadtong panahon mga kigalang iyang binuangan pod og iyang gi-appeal sa joke mahigalas Jessica Soho. Straight to the point. Medyo dili pod maayo to nga paminawon mga sukid di paminaw. No? So doon na sa iya mga joke sad mga kagalaan nga medyo dili na pod mga higala makakatawa ang tao. Pero mo lagi na og di pod lalim na iyang trabaho nangita na pod siya kwarta. Sa iyang paminaw nga kini niyang unsay pamaagi nga makatawa mo iyang humahimuon. Pero usahay ka ng joke ron mga kagalaan nga below the belt na sad lagi kayo. Now ato ni tagag pagtagad mga kagalaan. Bisag kinsa nato, atong i-discuss ni mga higala. Bisag kinsa nato usahay mag-joke-joke ta okay naman na. Pero mag-joke-joke ka nga medyo makapasakit kasi mong isig katao na pod. Lahi na pod ang istorya ha, no? Mo na atong tagag pagtagad mga kagalaan karon kay kanang pag-joke-joke katawanan pero para nako magod ang akong kabiliban mahigala nga maghatag og mga joke-joke diri sa Pilipinas. Unang-una mga higalay pabor-pabor. Kini ni ang unahon gyud nako mahigala si Tiban og si Goliath. Ay pabor-pabor na og mga komedyante lang mahisgutan mga higala. Why pabor-pabor kay amo man ning kauban sa DYHP. Kita na katawa mga kagalaan. Pero sa pikas bahin mga kagalaan og nasyonal ako believe kay ko atong Dolphy day. Kato si Dolphy King, Comedy King man to indikin. Ngalan og Comedy King. Ako believe ko ato kay natural ba? Natural ba ang pagkatawa, no? Kini sila Steven og Goliath maayne mo daga pagkatawa natural sad mga kaigsunan. Mao sad to sila si Kuan. Kini ni ang katos Dolphy. Ang uban nga mga komedyante medyo dili kayo. Ako lang evaluation dili kay ko inana ka hanga nila. Tungod kay usahay dili magko ganahan nga mo tan-aw og kanang mga joke-joke bitaw daykin nga kung imong gamiton ang katawanan ang imong isig katawo medyo dili kaayo maayo nga joke. Straight to the point. Hasta gani na mga joke mga higala nga himuong katawanan ang kapansanan sa tao. Kana bitaw himuon nimo mga higalang katawanan ang dunay diferensya mga disability bitaw di kay ko kuan ana. Sa ako lang po na, no? Para ambot lang ka sa uban kung okay ninyo pero para sa ako lang mo nang akong ukihan ko tong Dolphy kay natural kay mga joke. Pero katong uban nga mga mag-joke-joke
usahay makaluoy na sa tangan aning kamot sa puntaon sila. Panginabuhi lang puntaon tong ila. Ako lang agi katawa mga sugid dig paminaw. Kay kanana ang himuon nimo katawanan ang disability sa tao, kanana ang imong himuong insultuhon nimo si katao aron makatawa ang uban medyo kung imo kung ibutang imong hunahuna kung ikaw pa na medyo di pud maayo. Or baka imong parinti na di pud maayo. So kana di lang ta maghisgot mahigala atong tan-aw na kining isyu mahigala nga iyang binuangan si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nabahin ang tao ani kay kadto mga DDS suko mahigalang bayas ganda. Pero kadto mga higalang nilaban pong bayas ganda kay nasuko ni Duterte. Okay po ang bayas ganda day. Maayo kayo nang iyang joke ana sa ba. No, pero in general mga kaigalaan ang iyang way sa paghatag og joke medyo dapat iyan ng koreksyonan sad. Kay sama mahigala lagi Jessica Soho nga tungod lagi sa iyang gidakon tungod sa iyang katambukon nga iyang giingnan nga angay timbangon ni og imong timbangon mo ingon kuno timbangan day nga one at a time. Og iyang giingon og i-rape ni si Jessica Soho kinahanglan kuno igang rape kay di mahurot. Mahimo nga ang ubang tao makatawa ana pero mahimo sad nga ang uban mura og kuanday murag ma-turn off sila, no? Kay doon naman po yung mga fans to Jessica Soho bisag anak lang na Jessica Soho mahigala doon naman po siya iyang kaugalingong mga fans considering nga na po na sa media doon na po siya iyang kaugalingong program dili po na pasiksihay ang iyang program lahi po og content ng iyang program. Straight to the point. Kana mga kaigalaan nga medyo kuan gyud pero iya tong gihimo mahigala og sa uban pa nga iyang himuong komedya imuong katawanan ang mga ordinaryong tao nga medyo nakaingon ganito iya mga kauban mga higala nga murag dili na katawanan ng imong joke ha. Ato lang ning agig katawa gihapon mga kaigsunan kay mao lagi na ako mismo magtan-aw ko mga jokers niabot ko laing lugar tan-aw ka na mga komedi bisag kaning mga comedy bars day nga na tan-aw ka mag-observe ka do na gyoy naningkamot ka po sa taon sila nga makatawang audience. Ang common gyud mga higala ana mga joke bisag ngadto ka sa Amerika nakasuway ko to sa Las Vegas tan-aw ko mahigalag salida nga joke gihapon komedi mga higala nga salida ang kasagaran mga kaigalaan nga himuong katawanan kanang relatable sa mga tao kanang kasagaran mag-away gyud mga magtiayon kana kay tibuok kalibutan mag-away naman nag-asawa ba nag-asawa ana nya kanang mga natural nga awayan medyo magkatawa ang mga tao pero kung doon naman ko certain joke mahigala nga kanang group of people maoray magkatawa anang imong joke ang lain nga group of people dili pod magkatawa mo nay tinuod mga sugid paminaw no so doon na po yung mga tao nga maayo mga punchline doon na po yung mga tao nga gifted sa Dios nya mo pagkatawa no doon na po yung ban nga imong pinugos di po magkatawa ang mga tao pareha ng the same joke tanawag na Steven og si Goliath og mo deliver mga higala og joke bisa pag mabalik niyang joke karon hindi kin gali niya nga magkuyog ng kuan bisa pag mag-joke sa Talisay sunod sa show to as Mingililya sunod nga show to as sa Karkar ini joke ni Tiban o ni Goliath bisag the same joke ini deliver ang punchline makatawa gyud ka natural nga pagkatawa po naman po iban nga mag-joke the same script ha ini joke nimo ang mga tao di mo katawa niya imo lang siya mga tawa na ta Kini uban pang mga sutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Ning mga oras sa mahigalas dili pa ta mobalik ining baha nga isyu. O kining flood control project mga sukid tigpaminaw. O inguman katong ungo-ungo dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Makaingon tag napabagid ay ungo ron mga higala kay nagpatambal mas tambalan to. Di kurog-kurog man sad, no? Kay naagyo siguro okay. Ato ni pagtagad nga buntaga mga kaigsunan unya kining balikon ako ang Department of Public Works and Highways appeal ang QM builders kung moingon silang motubag sila sa isyu legitimate man nga isyu ato silang patubagon tagaan to sa microphones DYHP explain nila no ang ilang side mga higala willing kay ta
kay uroy og maka-explicar sila di ay. Kini dayong 414 projects ang akong unang pangutana ani mao ba gyud ni ang naabot sa Sugbo or basig kapnan po nito sa kauluhan daan. Basin og dili ni ang inaning figure dili ni mo iniabot sa Sugbo. Kana og panalitan kung dili ni mo inaabot ang akong sunod pangutana pila ra may naabot sa Sugbo. Straight to the point. Nan kung panalitad maunay naabot asa man ning mga proyekta kana simple naman ako mga pangutana. Straight to the point. So mo na nga mayo og ang Department of Public Works and Highways maka-explicar sila ana kay kwarta man is katawhan ang gigamit ani. Legitimate issue man ni mga sukid tig paminaw. Kini ato way personalan niya man ni nang gawas man ni karon sa tanang media outlets even sa mga pamatalaan manghigala sa pamantalang the Freeman og Sunstar karon ni aman po ni nang gawas man ni. So kung atong basihan mahigala naa man tanan kanang maong mga reports na ang ato dilas DYHP ato ning hisgutan kay valid kini, legitimate kini nga issue, no? Mao nga kanana ang dili ta mo pasangil dayon kay matubas DPWH dili na ang ipasangil. Of course, mo sunod ta na nga dili ta as early as now, as I have said since yesterday, as early as now I would not accuse QM Builders nga mao ni mo na. But ang ako ani derte mga pangutana nga maayo og ma-explain nila sa publiko. Straight to the point. Nalibog tani kalakihon sa may unahon og take up nga issue kining baha, flood control project o kining ungo-ungo. Giamay mo chat nako mga higala daghan man mo chat nato nga moingon nga kini ni ang ato lang balikan tong flood control project. Niya po'y uban moingon nga unahan na sa tong ungo-ungo. Unsa ba gyud inyong gusto? Niya may babae mahigala nagkirig-kirig man ni mga sukid tig paminaw, So sige, karon taon lang. Unahon sa nato ng baha, sige mahigala kay kagahapon man god ni baha na masagod gahapon mga sukid tig paminaw. Naunsa ba ning kalakiha mga higala? Onya kinani ang timing man to before si President BBM deliver sa iyang State of the Nation address. Dunay krising danti og imong tulog ito ka mga bagyo. Nya samtang magpadung tas December di malikayan mga higala nga naamang gyud ning mga uwan-uwan gahapon bitaw. Unsa man tong kagahapon daykin nga tungod man is bagyong Goryo. Layo ra nis Goryo. 2 oras Goryo sa may extreme Luzon. Pero ang uwan-uwan man gud mapitaran ta dire. Inig-uwan gamay baha dako, Las do na pod mahigalay localized thunderstorms nga maoy nakaamong nga mobaha ta dinhi. Mao kana nga di malikayan mahigalang mahisgutan ta gyud no? Kaya niya may baha-baha. Problema sa baha. Niya may flood control project. Mo na atong klarohon kay sa ba ni? O inanay mga higalang 545 billion ang budget sa flood control project sa Administrasyong Marcos. Ato pa ang kwarta mo yung nagbaha di ani. Ato lang ni agi katawa mga kaigsunan kay di gusto mahigalang maghisgot tag baha. Dapoy uban gusto nga unahon sa kuno gyud ang paghisgot nga dunay pagpangambras niya adtong mga ungo-ungo. Kini ato mga listeners malibog ta ninyo na demo chat nako unaha ang baha-baha. Dapoy mo chat nako unaha ang ungo-ungo. Bitaw, mga kaigsunan ato sa tagagpagtagad kuan lang isunod-sunod ta lang. Gahapon man gud gaun-uwan. So pag uwan-uwan nabo na po nakasinati na punta mahigala sa grabing baha. Mo na ato sa i-check si Pulaw Robe sa pagsubay kagahapon. Unya doon natin mga videos mahigala nga nakuha pod gahapon atol mga higala ining pagbunok sa uwan. Atong i-check na ang report ni Paul Lauro within Cebu City, Mandawi ug Talisay ang kusog nga uwan og ato sa may Lapu-Lapu. Kinigong kusog kayo ang baha mahigala nga sikat kaayo gyud kanunay basta muuwan. Kaning is fortuna pagkagrabihang baha diha. Mura gud mga higalag na himong suba. Kaning dapit sa may Gaisano Country Mall. Hesus Ginoo ko.
Kanang dapit sa may UC Banilad, UC Lapu-Lapu Mandawi Campus. Kana diha padong saka sa tulay. Didto padong sa First Mactan Bridge. Kana UCLM. Diri mang higala Cebu City. Jesus, kanang dapit Sunstar downtown area ngadto sa may sitio. Manay mga grabe kayong mabahaan. Kanang Colon area grabe. Talisay, basta manglutaw na mahigala mga sakyanan nga naa. So, kinini ang pidandako ang problemahan na nigbabaha mga kagalaan na agyod. So muna nga itong i-check ko no bes Pulauro kaysa may nakasubay kagahapon na unsang itabu ato, ha? Ato mga pagbabaha gahapon. Pero akong balikon ha, ang taga Department of Public Works and Highways, gadtuan man itong reporter kagahapon, atong pa-reporton sa karon. Unya kung mahigala o maka-interview gyud ta maayo, no? Nga maka-interview tag dugang live kanag musugot sila. Basta akong balikon nga willing kay ta dinhis DYHP maminaw nila. Number 1, ang Department of Public Works and Highways Regional Director, maminaw ta. Ang Kirante manghigala QM, Kirante, saan yung M ano day? Kay, kung man QM Builders, no? So, maminaw sa tanila. With all due fairness, no? Kay, kanana ang naman tayo mga legitimate nga mga pangutana. Angay mahibawaan sa katawhan, labi na nga kining kwarta nga gigamit anay buhis man sa mga tao. So, ang katawhan doon ay katungod nga mahibaw hain dapit na dapat ning maong mga kwarta. No? Nya with all due fairness nila pod og naunsang hitabua, ha? Og ingon man sa bahiga sa QM Builders og naunsang hitabua. Atoy pa-confirm kining 414 projects nga giingon ni BBM, ha? Tinuod bang naabot sa Sugbo ni? Naabot ba gyud 414 ba gyud may naabot nga projects? Doon na batay budget aning 414. Og wa makaabot ni pila man ang nakaabot ra. Dito sa QM Builders, Kirante Martinet, mauday ni ang QM. Unsa man ning Martinet, lahi ning apelyido? Sa iyang asawa. Okay. Kay nagsugod ba ning kinini ang QM day mga kagalaan, supplier man Nagsugod ni just dumanhog, unya ni expand ngadto mahigala sa ronda, bago-bago na sila ni sud na og kanang pangontrata, no? Ngatod nga ni dako sila mga sukintig paminaw. Okay, muna nga muna nahitabo. So, kining ato sang balikan kadali is Pulauro. Sa may nahitabo sa baha kagahapon, Radyo Man Paul. DYHP RMN Report. Radyo Man, Attorney Ropel, naanad na niya atong Mandawi City Government, Cebu City Government, ining lulop-lulop kay Guman og uwan, Attorney Ropel, ikataod-taod, wa naman magkinanglan og vacuum, no? Mo hubas raman sa iya, Attorney Ropel, pero nakahatag ni kahasol sa ato mga motorista kining maong problema, kining problema nga dugay-dugay na gyud nga wa na matagad sa atong city government, no? Ang Cebu City, Andawi, same as usual, Attorney Ropel, kato mga area nga kanunay nga bahaan, maorig yapon sa kanatong nga nakita gahapong adlaw, no? Kining video nga itong ipakita ron, Paul. Kining video itong ipakita ron. Asa man nga area? Kining atong video nga naghani atong video, Attorney Ropel, no? Na ay Mandawi. Onya, ang pinakabag-o sa mata sa katawan, Attorney Ropel, kay ang bukid mismo sa Talisay, kining sa Manipis, grabe ang baha dito sa Attorney Ropel, no? Ubay-ubay sa natanggo ng mga motorista dito sa Manipis gapong adlaw, Attorney Ropel, no? Pero ang Cebu City, unahon to Cebu City, gawas ka nagbaha, nang gawas ang daghang basura na nagsubay sa kasapaan. Na ako'y litis na video, Attorney Ropel, sa Tipadilla na siya, kanang titiganos basura, Attorney Ropel, na makita rin mo ba? Grabe ng basura na kuano, na nagkatapok na ba? Grabihang baha, Apol. Yeah. Kanang kuan, murag na inyo na mga tao dili dapit sa magdisgot ng Mandawi, Attorney Ropel. Ananda na nila diyan dapita kanang sa Subang Dako, diri sa Iis Fortuna, ay human sa uwan, Attorney Ropel. Katawag mo, mas banda yun. Yeah, og ari po sa Cebu City, diri sa Colon area, Hongkira, di Padilla, di Bonifacio, kanang sapa na ay mga nagtapok na mga sagbot, Attorney Ropel, dirinis na Tipadilla na siya. Nga video, no, atong nakuha, Attorney Ropel,
Nagyaw-yaw yun ang mga tao ito. Halas basura sa syudad okay, nagtapok na anod lang sa sapa. So, noon siya mo apaw, pero trap na siyang mga sagbuta so lero pilihan na ang gayon nga mo awas na yun ang mga kasapaan, no? Pero mo awas og sa di ang kasapaan at Tony Rupil ulamang mo lulok na yun ang mga kaganan, no? Ini pasyo diha dapit sa may tindahan sa atong diehard nga listener. So siguman sa ulang Tony Rupil magbilin dayon og kanang lapok, no? So mo ni netabo ang pinakagrabe gyud wa pa kaburak mag-ayong uwan na Tony Rupil ni dahili na ang yuta sa may sitio Huyuhoy sa barangay Busay. Pero ipahibaw tarong buntag ni Capio de Sanchez o ni Consejal John Lopez nga maagian na. Pero gahapon na Tony Rupil motor gyud makaagi og tao, no? Sa lugar kiningdan ng sitio Huyuhoy barangay Busay lapsanan ni siya og padung kag budlaan. Mauling kasadahan nga mo padung kag budlaan mao siya usa sa mga agianan diha. Pero gipaibaw tarong buntag nga gi pulawan gud sa taga-disaster o sa atong mga opisyal o barangay disaster sa barangay Busay ang clearing operation gabi no? Sa hapon naman to, gabi. So ang atong head sa operation sa disaster si Retired General Adelson Kumar mao'y nangungusad sa clearing operation gahapon niya. Maagian na, no? Sa mga mangutana ron, maagian na ba ang sitio Huyuhoy lapo sa barangay Budlaan sa Maybusay? Yes, maagian na. Gipahibaw ta ni Consejal John Lopez na ining mga orasa nga pasabol na ang lugar diini dahili ang maong yuta Attorney Rupil. Ang forecast yun sa pag-asa Attorney Rupil, hindi lang kay Metro Cebu, no? Doon ay mga pipila ka mga kalungsuran na apektado sa jud yatong gikusgon o gidaghanon sa pagbuldak sa uwan na Tony Rupil, no? Dili sa may habagatang bahay mo hinungdan nga nagluno pod ang lungsod sa Mindanilya. Diya sa may kanang paborito po kayo nga maglunok dahil ang linaw, no? Linaw diya Tony Rupil. Linaw Mindanilya. Linaw Mindanilya. Boundary po na siya sa Talisay yapon. Boundary man ang linaw o linaw Talisay o Mindanilya. So apektado po ang mga motorista, mga gagnay ng mga sakyanan, lisod yun. Ang uban, ilan na lang giduot ang ilang motor, no? Nagpataliwa na lang sila kay dula may drainage diya Attorney Rupil na ang tubig ba? Gaulbo-ulbo. Doon ay drainage diya gaulbo-ulbo. So meaning, nanubra na ang tubig sa drainage. Kaya niguwa naman siya. Subok naman siya Attorney Rupil. Nakahatag o nakampabaha sa may Linaw Mindanilya Attorney Rupil gahapon. Pero ang bagong talan-aw na Attorney Rupil, kining video na ato ipakita tukmid, no? Kining sa Manipis. Manipis bukid na rin. Bukid na rin si Attorney Rupil. Daghan maging tubig. Asa man kani mo na yung ipakita nga video? Mo na Manipis. Kana. Kini Manipis asa na bita ni Paul? Mosaka ka dito sa kon Paul? Ari ka gilagtang Talisay alang sanan padung kang tabako. Toledo Attorney Rupil, sige kag-agi po diya sa una, di ba? Kana na ko hearings Toledo sa una, diha ko maagi. Hearing mao na yung pinaka-shortcut ko diya, dali ra kayo ba? Dili traffic pod. Sige ba ya ang trabaho diha sa REPRAP Attorney. So naay baha sa bukid. Uy. Nigo. Mo na pangutana. Ila ni gikan ni tubig. So nagpasabot ba nga naupaw na ang ato kabukiran? Baha sa bukid ni. Asa pula, gamay lang Paul. Ano man ni naunsa bang hitabo bitaw ning kalakiha nga kabaha man bukid. Straight to the point. Na atong balikan ito mga issues may galang nagbaha man tong bukid. Unsa man to hitabo Abi na ko dira sa may downtown area may galang nagbaha. Kisa may nakakuha aning mga video Radyo Man Paul. Nganong mang doon na may baha dito dapit ni sa kuan. Manipis. Talawang kasada nagbaha. Ano sa man ning kalakiha? Straight to the point. Mura man noonig mo ni nga ato ning klarohon gyud, no? Ngano na unsang kalakihan ni nga nabaha man ning bukid. O niya atong balikan mahigalaw sa si Radyo Man Paul Lauro ining dugang report ron. Labot ini. Unahon tala sa ning baha kay do na magumingon nga unahong ungo-ungo. Daghan po ni ingon nga unahon sa ang ungo-ungo attorney. Dapo ingon nga unahon sa ang baha. Sige anak lang unahon sa atong buaya isunod tong ungo.
atong balikan mga kaigalaan. Ni mga panahon na as early as now, dili pa ta makatumbok kinsa gini mga buaya ining kalakihan. Kaya mga tao nga naminaw nato karon maka more or less pakabana-bana naman sila ron. Pero ako sa akong kabahin, dili sa ko mo burak gyud og maayo manghigala kay imbestigaronon pa ni. Pero dapat ang ato mga pangutana legitimate kayo nga matubag yun nila, no? Unang-una gyud sa Department of Public Works and Highways, sila giuna gyud nga motubag ani. Unya of course ang QM og makatubag sila mas maayo sad. Atong gi-welcome, no? Nya willing ta maminaw sa ilang side og naon sang hitabo kay basig mingon din QM day nga tinuray bitaw na lista na 440 na pero ang nadawat ng project wa ra gyud kaabot ana. Pwede man. Unya baka manghigala pero ang budget mo ni ang nadabot na mo sus gamaya ra ginaabot na mo. Mapwede may nana sad mga higala. O kana nga ato lang yung klaroho ning tanan. Pero ato sa balikan si Paul Lauro kay ngano man ni Paul nga nagbaha man ning bukid Paul. Yes, radyo man Paul. DYHP RMN Report. Ito na, Atty. Rotel, no? Maunay dako kayong pangutana, may, di man gikan tubiga, no? Ngano ni siya mutuhop o mga punuan sa kahoy, nagpasabot na bagha ni Atty. Rotel nga naupaw na ang atong kabukiran diya sa manipis, no? Kay nibagsak man ang tubig. Ay din, naupaw ang kabukiran, doon ay nagkwari din ha, nangaupaw ng atong nga bukid o wanay mga kahoy. Sus, Ginoo ko. Okay, gikwari na ba? Gikuha naman na yuta dito sa ibabaw ba? So, apektado ang mga tanong-tanong dito, Atty. Rotel, nga adto ang takto tumutuhop ang bagsak nga tubig uwan ba? O niya, kaya wala naman siya ikapunduhan dito sa bukid pa lang. O itong padayugdog na siya dito sa ubos. O na, video nga, nagsubay yun siya sa daan, Atty. Rotel, no? Wala siya, sityo, bambo na siya, matod sa Mao ni ang kanang kalsada Paul kung gikan tag Toledo, anak ta mo agi arit ka tugpas may tabunok, no talisay. Na siya kanang dana Atty. Rotel siya. Tato ning kaning nagbaha nga dan, tato na ning nahuman-human nila reprap pa. Kita man diha sa background niya. Nahuman-human ni jud ang reprap. Habi pero lumot din na gikan ng tubiga ka. Subay mas lagap dan. Wa ni masubay. Ang sakyanan sad. Sige ginahinay. Hinay mo kay ang tubig na naman dan. Ikuyog naman. Ikuyog na sa dailo sa mga sakyanan ba. So, kanta siya sitwasyon, delikado. O mga motor Atty. Rotel gapon, wa mo biyahe. Gawa sa mga purwheel, no? Mga motor. Kani motor-motor lang ka Paul, delikado maanod kaning kalakiha. Ay, tapo ka Atty. Rotel, kay nagkuyog man na siya mga balas. Sus, mga Ginoo ko. basbas, mga bato-bato. O niya, batungtong ang ligid des motor. Wa na, o, ikot kay mo diya. Slide yung ka. So, motong wa mo biyahe ang mga motor. Ingon to sila nga, huwat ang tanig. Ano saan niron mo? Lorang ni Uwan, ha? Sige Uwan, sige mo saghatag sa dailo sa mga yuta at Atty. Rotel o lapok, no? So, mga na problema ang mga motorista po. Dili lang sa Cebu City, ang problema di ay sa pagbulok sa uwan gahapon. Apil na di ay diri sa portion sa kabukiran sa manipis Atty. Rotel, no? So napurisyo po di ay intaon ang atong mga motorista sa ilang biyahe gahapong adlaw kay ang manipis lisod sa silang agi kay nagbaha man dito. Kuyaw ani nga tilimad-on Paul, kuyaw nga tilimad-on no, naas kalsada mura mang kalsada nahimo na hinuog suba nang naadi ani agi ang tubig radyo man Paul. So na ato lang tan-awon jud sa mga nasa gobyerno aw na to ang quarry operation, no? O unsa kadako ang hatag og kadaot niya sa publiko sa mga motorista Atty. Rotel kay duda ko diha sa manipis kana lang nagpadayon ron sige kuhag mapa kuhag pagtrabaho anang reprap di ina sige kab-kab so maurag maigo na siguro na diha ang mga punuan po sa kahoy Atty. Rotel nga maontay kabagsakan o mukuhop ra dito unta ang tubig dito sa iyang mga gamot pero tungod kay naupaw na lagi nakabgab na ang mga yuta dito bagsak na nandiri sa ubos ang tubig Atty. Rotel. So sinabi na sapa diha Atty. Rotel. Nana say sapa diha pero wa gyud wa kay makita nga gikan sa bukid no ang bagsak sa tubig and subay man sa dalan tumotong wa gyud ka lihok ang mga motorista. So mo ni Atty. Rotel ang talan-aon gahapon dili lang kay diri sa Mandawi, sa Cebu City, apil na ang mga silingan natong syudad o kabukiran sa grabing epekto sa pagbulok po sa uwan gahapong adlaw.
Sakay gapon sa atong RMN Patrol Urban Speed Pilot CC Sumampong. Ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Salamat po Lauro sa imong reports na i-preserve to nga video kaya to ipakita sa taga Department of Public Works and Highways. Og na budgetan na ba kani sa flood control nila tong area ha? Ato nga lang nyagi kataw-katawa mga higala subong pamalandongo no. Ang mga tao dito dai nga namuyo itong lugar, delikado to. Sus Ginoo ko makapanguros man ta adto mga kaigalaan. Now, muna nga kining issue sa flood control mga kaigalaan hangtod ron mao ni ang talk of the town. In fact, sa ato diri sa Cebu, nigawas kinis pamantalaang The Freeman o Sunstar. Asa man ang The Freeman rong adlaw names. Ang katong front page ron sa The Freeman, pulos si naghisgot mahigalag Department of Public Works and Highways. Kini Sunstar ni ang katong ang sa The Freeman kani, free sa ipaduol gamay para mabasa nako. Unsa ning kuan? Okay. No charge of wrongdoings. DPWH Defense Flood Contractor. Sa Binisaya paani wa kunoy charge megala sa mga wrongdoings. Sa pabisaya ng wrongdoings day? Sayop nga binuhatan. Ang DPWH Department of Public Works and Highways, DPWH, Defense Flood Contractor. Ang DPWH may dipinsa sa kontraktor ni mga pagbaha. Okay. Walay kahiwian ko nung gibuhat. Mo kini ang gisulti sa DPWH. Ang sa Sunstar, unsa man tong Sunstar daw, unsa man to iyang kuan? Iyang headlines atong paminawon sa kadali mga kaigalan. Archival demands DPWH transparency. Medyo sikat mo ron DPWH ha. Medyo sikat-sikat mo ron panahon na. Mauna nga ato ning tagag-pagtagad ron kay medyo sikat-sikat mo. Og unya mga higala atong balikan sa nya. Kinini ang nagawa si sa Sunstar og sa The Freeman ang atong kauban si kasamang RV Veloso ni Adto Sab. Giadto may galang Regional Director sa Department of Public Works and Highways doon na sa atong kaugalingon nga investigasyon nata itong kaugalingong pagsusi. But pasabot nga kinini ang tanan mga media outlets nagsusi ani ang DYHP, ang inyong kasaligan nga sibianan, ang inyong credible nga source of information ni himo pud amo mga higalang kaugalingon no nga pag-research ani unya didto si kasamang RV Veloso mga higala ang atong Capitol Beat Reporter didto gyud mga higala sa opisina sa Regional Director sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Kinsabay atong DPWH Regional Director mga panahon na kasamang RV niya, kumusta man ang inyong lakaw kagahapong adlaw? Yes, kasamang ARBs atong tagagpagtagad ni ini maong hisgutanan labot ini mga pagbabaha mga higala no. DYHP RMN Report. Yes, kasamang RV. Yes, kasama Attorney Rofil, maayong buntag ni mo dihangin man sa atong mga suking tig paminaw, maayong buntag ninyo mga kasama og mga idol. Yes, kasama Attorney Rofil, personal tan nga nibisita gyud sa buhatan sa Department of Public Works and Highways. Kisa may itong Regional Director ron? Atong nahimamat didto og nakahinabi si Engineer Danilo Villa Jr. Danilo Villa Jr. Si Engineer Danilo Villa Jr. Saan ni siya day insultian ni Tagalog ni Bisaya o waray-waray Ilonggo or unsa man ni? Taga-asam ni siya? Tagalog ni siya, Attorney. Tagalog ni? Tagalog ni siya, Attorney Rufil. Okay. So dito ang iyong opisina sa may Lahog Yapon, Department of Public Works and Highways. Diri sa may SRP. Sa may SRP? Kaning diri. Ang regional office sa Regional office. Kaysa una ko duman sa Lahog man to? Diri sa dako ni ilahang area diri ka sa mga Attorney Rufil, diri sa may murag may tunnel man tingali na basta sudlunon kayo ka sa Matterfield duol na siya sa usa ka dakong tunghaan diha sa dugay na hindi ko kasuroy in the airway. Parehas Kapitolyo ba pag puli bitaw pambalik 4 ako paminaw gud yan na ang opisina ni Pabling sa una reporter pa ko diri man mo to opisina ni Pabling. Cover mo ko dito sa una. Kuan, samtang estudyante ko sa College of Law, madadalan ko itong kunal. O gani, pag magsugod ng press con, basa-basa gamay, nagsugod na, apel ng press conference na yon. Pag siguin na may governor, wat na dito niya diha.
Nabalhin siya Balhin sa siya? interior. But si David diha gyapon niya gigamit. Dito sa kang Sir Pabling. Kay wa man ko Former kasaka na governor. pagka gobernador David murag ko ka suloy sa kapitol. Wa ko kasaka. Pagka gobernador Gawin murag na invite me in Leo Lastimosa at the time, ako si Leo si Bobby. Dito sa kwan nagpresent sa about itong sa SEC pa kini justify siya ba. Nga gidam kong Leo nga kuyog ta. Ni kuyog mi dito. Murag ko pagkasod pero iyang opisina ni Gawin pa diha sa kang Pabling gihapon. Nibalhin na dito sa may Ibalhin siya sa interior portion at Oh, dako kaingon pag report na ba hindi na ko ma-imagine yun niya asa si Sir Joseph Tubila ni text ako nga wa di na mao. Silingan to ni Kapitolyo wag ko kasaka diha mga higala. Antod karon sa opisina ni Pambalik 4 pagko kadto. So kanang opisina ni Pambalik 4 dapit ka po social hall. Duol siya sa social hall, bali nearer sa gallery kasama Terfield. Bali kung nakainumdum ka nga na ay dome, Okay, okay. o katong duol gyud sa dome. Ang So first kung mosaka ta office sa left Kapitol side. agi sa atubangan gyud o mosaka ta sa hagdan, muditso ta ng sa second floor niya na ay social hall ang kang pam diha sa wala. Okay, ang kang Gwen des tuo sa una. Too. O wasa mo puli sa opisina ng Gwen. Wala gihimo siya nga kanang conference area. Conference area. Basig yung gipungsoy yung di balason ng opisina. Probably balhin sila diri sa portion nga kaning ganing diri dool sa entrance ato Katong pagka-suspension ni Gwen sa una inday to primero pagka-suspension kay ni Pabling pamantang opisina no. Oh, mo sa siguro tong na-suspension man sa dito sa una pagpanahon ni Pinoy. Ang ombudsman sa una si Kapato Consita Calpi Morales. Nagsuspenso siya sa una unya tingaling imbalhin sa ilang opisina dai kay iyang gipungsoy si Wai di malason yung opisina harap. Imbalhin siya na paduol sa may kanana ang social hall pagabot social hall mao na sad hantod karon pilde siya. Una siguro Pambalik 4 di lang ko mosunod ang opisina kay basin og dili maayo na dai kuy swerte. So kini ni ang nadiha dai ang DPWH sa una magud indaken lahog man wala dai opisina DPWH sa lahog wala dai no. Porbida di ay no. So there sa SRP na dai dako nila opisina, regional office na regional office gyud na siya kasama Terfield. Dako gyud na sila og area diha. Asa napita na? Kung ma-mention ako dol siya sa UC. Sa UC Mambalay. Mao ba? Okay, so mo na giadto ni kasama RB ha ako lang gi-establishar gyud mahigala nga kanang atong kauban niadto gyud kay aron nga in fairness ba ato mga higalang mapaminaw ang Department of Public Works and Highways labot ining sitwasyon na ron. Kitas DYHP dili ta ingon nga mugna tag istorya na mana nya di ta gusto mahigala nga dili klaro niya to klaro gid padadal to tao dito nga makuha gid ilang side mo na nga kini ni ang dumanhog pwede nito padadag tao sa dito og mosulti og maklaro na to nga motingog si Kilante. Pero kung dili, may produksya mo ari, pwede pod, no? Para nga ato may galang mapaminaw gyud, no? Kinsa may makasulti for and in behalf sa QM Builders. Unya sa DPWH, na naman ilang regional director ni sulti na mahinoon mahigala, so mo na atong tagapagtagad. Paminawon to ang kumpleto gyud nga report ni kasamang RV Veloso. Straight to Na the atong point. tagapagtagad mahigala kay gahapon na sinati ginato ang 101. So karon og dunay project si President BBM 545 billion nga flood control project para nako lang ba no o maghisgot tag Cebu dili ta flood prone province dili ta appeal sa top 10 flood prone provinces but nakakuha ta og ikaduha ta sa daghang project nga nakuha dili man ta kuno na okay lang na nato no pabor gud na nato kung buto na naon sa to pa maay kita ha maita mo diskarte kay nakakuha gud ta ana nya ang atong pangutana kung pag-abot sa Cebu ana ang atong Department of Public Works and Highways ilang i-distribute o klaro unta para nako lang ba para ma-feel sa mga tao ang impact ma-feel ang impact giuna gyud hatag ni Kulon dai para nako Kulon kining Cebu City, Mandawi City, Talisay City para nako lang ngano man feel sa mga tao kay mao man gani ang unang targeton gyud inday para nako lang ha na maka-feel ta tanan nga wa nasulod ng baha niya daghay makaingon dayon nga maayo gyud ang administrasyon ni Bongbong pero kaniyo wala magway impact ba? Sumuna nga, kuan,
But before na, ato sa balikan sa kasamang RV Veloso, kay iyang gibisita dito mahigala ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways. Mga unsang orasa mo muna abot dito kasamang RV o kumusta man ni atubang lang nimo ang Regional Director na to? Yes, kasama Attorney Rufil, niabot na dito mga pasado alauna, kasama Attorney Rufil, niya na-entertain. Mayo, pagka ma-entertain mo, alas 2:30. alas 2:30. Mayo kay, kuan, wapay uwan-uwan na ito panahon na. Wala pa. Kay basi ba, init pa. Pag abot na, paghuman, igo-gyud pagka taod-taod, ni uwan na, bunok gyud ang uwan. Abtan gyud nato dito nga, perting uwan na. Kay basi ba, abot nyo ito nga, Director, kan medyo na late, gyud gumigamay kay, grabe yung bahap ni Director. Oy! Kasama Attorney Rufil para makahinabi sa gitag taas-taas pero mo lagi na ang ilahang oras pod is kanang limited pod ba limited sad pod toy mga gi-prepare pod nila kay karong adlaw adto masad sila sa Kongreso. So tuwa si Director ron sa Congress. Kaysa yes kasama Attorney Rufil tuwa sa Kongreso si RD Engineer Danilo Villa Jr. Kauban sad ang uban nga mga regional directors sa uban nga bahin labi na kadtong mga na-appeal sa top 10 nga mga most katong nahatagan og mas daghan nga mga proyekto. Top 10 sa kuan katong kini ni ang top 10 flood prone provinces pero nalupigan sila nato kay top 2 gud ta nga nakakuha og mga projects. Bilib sa kunin Sugbonon kini mga Subuanon di magpalupig. Abi nako og kanila mga examination sa mga sports astas kinuha ay project. Di ta palupig mahigala okay man na pero kini ni ang sa makita na po nato ang klaro. No? Unya so kini ni ang kumusta man unsa man iyang pamahayag ining flood control project unsa man iyang mga pamahayag sa QM Builders. Yes, kasama Attorney Rufil, giklaro ni Engineer Danilo Villa Jr. nga dili lang usa no or wala sila gipaboran nga contractor which in the name of QM Builders nga mo mangyoy na top 2 kasama Attorney Rufil no mo mangyoy gi-highlight dito sa presidential nga report kasama Attorney Rufil. Si BBM gyud highlight ana in fairness mahigala o takibaw anang kuan bag-o lang takibaw hula pagawas balita ba unsa ni nga ni amanday ang kuan ang Cebu may top 2 di ay sa nakakuha mga projects unya sa mga 15 ka mga contractors i-top 4 man sa dining QM Builders. Dito ta nahibaw sa gibutyag ni BBM. So, unsa may sulti ni ekonomiya day? Napa ko ni mga contractors sa nilain? Sa may ingon. So far kasama Attorney Rufil matod ni Engineer Danilo Villa Jr. nga gawas sa QM Builders, do na pay mga lain nga mga contractors kasama Attorney Rufil nga nalakip ni ining flood control projects. So guban nga mga projects under sa DPWH kasama. Pero nabutang sa mga subcontractors siguro sila sa QM Builders. Posible kasama Attorney Rufil. Ang QM Builders sa magigibutang og ako'y QM Builders mo ingon ko oy dili kay ako royas tang uban na diha nga pero so mo na nahitabo so unsa pa may iyang mga pamahayag anig dugang matod niya kasama Attorney Rufil nga ang kinimanggong QM Builders kasama Attorney dugay na gid sila nag-operate gani bisa ato ang pakisusi 2003 ni sila nag-start sa ilahang construction no although kanang supplier sila sa 1990s kasama Attorney Rufil but nag-start ni sila sa ilang construction sa 2003 unya dito ni dako sila kasama Attorney Rufil gani sa ato ang archives kasama Attorney Rufil dunay mga reports regarding sa ilahang mga projects in the name of Talisay Toledo Wharf Access Road sa 2012 ni siya kasama Attorney Rufil 2016 sad 2015 ug 2018 sa lain-lain nga mga barangay sa Dakbayan sa Talisay sa ilahang nga mga road projects kasama Attorney Rufil under sa DPWH. Although kani nga mga archives kasama Attorney Rufil dunay mga kakulian no ang mga reported nila nga mga projects kasama Attorney Rufil gumikan sa landslide o dunay mga kuwang gamay ra ang ilahang na deliver mo na siya kasama Attorney Rufil sa previous pang administration gani sa Dakbayan sa Talisay sa katong lolo pa ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. So sa ana nga paagi kasama Attorney Rufil diha sad nato makit-an nga dako gyud ni ang QM no with over 2,000 plus kasama Attorney Rufil nga mga workers ug over 150 plus nga mga professionals including engineers ug uban pa nga mga sakop alang sa ilahang project kasama Attorney Rufil. So dako ang kumpanya. Yes, dako kasama Attorney Rufil. Mo na
nga pasabot ni Villa kasama Attorney Rufil nga ang QM Builders mo'y usa sa pinakadako dinhi sa Cebu, hinungdan nga usa sad sila sa nakakuha og dako kaayo nga budget o mas daghan nga projects compared to other mga contractors kasama Attorney Rufil. Gani iyahang na mention nga in December 2021 in time of audit kasama Attorney Rufil, usa ni ang QM Builders sa ni volunteer sa pagtabang sa recovery project o programs sa DPWH aron nga dunay tay mga taytayan adto nga mga kanabang naguba or na mga nangliki ana. So ni volunteer or ni padayag ang QM Builders sa ilahang pagtabang ngadto sa DPWH kasama Attorney Rufil. Unya matud pa ni Villa nga kining QM Builders kasama Attorney Rufil ni agi man kuno di sa insaktong proseso sa aktong bidding ug naman ay processes ang DPWH which taas kaayo no. So nakapasar gyud ang QM Builders. So nakapasar gyud kuno ni ang QM Builders in kasama fairness Attorney no, Rufil. in fairness sa QM Builders. In due fairness sa QM Builders no sad sa kadugay na sad nila sa ilahang industry kasama Attorney Rufil, apan based sa initial nga gihatag sa ato sa DPWH kasama Attorney Rufil, dunay di ay 576 ka projects nga completed na sa Region 7 including na ani ang Bohol, ang Cebu, ang Siquijor, ang Negros Island kasama Attorney Rufil. So, 576 ang Region 7. Yes, pero kining 414 confirm ni for Cebu lang gini. Kana kasama Attorney Rufil maunay usa sa ilang i-reconcile ngadto karong adlaw i-reconcile nila dito sa i-reconcile dito sa dito sa kanang kauluhan kasama Attorney Rufil. Oo. Kay sa 576 kasama Attorney Rufil nga completed, naasay 382 nga ongoing nga mga projects. Okay, nga tungkol ani ba nga pangutan na to ani kining 414 ka mga projects asa dapitan ni? No? Kay ang ako mangong gusto may bawaan ba nga ang tagag priority gyud lagi unta kini po sa manifest ni pakita pula ro kanina bukid nga nagbaha. Tagaan pa nag-priority nga unsa kana. Bisig karon sa nga nagbaha na diha. Pero mo gini, out of 414 projects, how many are implemented in the cities of Cebu, Mandawi, and Talisay? Considering that these areas, mamugini ang grabing kanunay mabaan. Muna gusto nito mapangutana nila og unsa, wa pa sa masulti Villana. Tinuod na kasama Attorney Rufil na usasad na sa ato ang gipangutana kay naabay over 73 billion pesos nga gihatag ang allotted budget no para sa kaning mga projects kasama Attorney Rufil, kaning 576 o kaning 382 nga ongoing nga projects kasama Attorney Rufil. Ato na napangutana na ang 414 asam ni dapita og kung naa na ba mo'y mga nasusi nga areas considering nga kadtong ang inyong consider at that time no sa 2022 to 2024 di ta kaingon nga kanang kato nga time nagbaha man to pero kani karon grabe naman kaayo so naba mo'y areas nga nakita nga kanang posible nga makuhaanan maghatagan na pud og project matod pa kasama Attorney Rufil naa kuno sa AS Fortuna sa Mandawi area kana AS Fortuna unahon gyud na. Yes, kasama so nakakapila man ko na budget sa AS Fortuna. So far kasama Attorney Rufil wala sila na disclose nga amount of budget kasama Attorney Rufil sa kana bang AS Fortuna nga project kasama Attorney Rufil ug duna sad sila sa Cebu City na pa sa i-allocate. Sa Cebu City kasama Attorney Rufil mo na usa sa atong gipangutana pero matod niya nga duna kuno sila giplano nga kining himuon diha sa may likod nga bahin diri sa may SRP kasama Attorney Rufil nga mahimong catchment kuno posible. Pero kinahanglan sa mo-coordinate po sa Cebu City kiningon ba to Dave Tumulak nga wasay coordination kuno day. Ang gawa sa report nga kana ang kuan kay siyempre na may plano ang local government na po'y plano ang national. At sa paminawon kadali ko no sa Regional Director Villa ko no na names gamay lang katong paghinabi ni kasama RB. Then kung napansin niyo totally devastated yung during Odette kung napansin niyo po may naputol po na tulay, meron pong nagibang more or less almost 1.3 kilometers na coastal road na walang makadaan. Ni-recover po ito ng isang contractor nga po in the name of QM na pinilit po tayong tulungan na i-revive po ito within 2 to 3 days lang po para maging passable. So ang interest po siguro ng contractor na ito dahil local po siya, no? Majority ay pabor doon sa part na nandito siya mismo. Siya yung isa sa may malaking asset in terms of kakayahan sa part ng kanyang siguro resources. So, green up din niya po yung opportunity kung
yung mga development initiatives before ng ating Okay, gamay lang kay names. Kat names. Sumo ni si Regional Director Danilo Villa, but mas maayo nga ito mahinabi ni, pero sa pagkakaroon dili pa di ay, kay tu asas Congress. Ato lang balikan na, inigbalik niya dali. Yes, kasama Attorney Rufil. Misaad man sa to siya nga magpa-interview siya, inigbalik niya diri aron sa reconciliation sa tanan nga mga gi-audit didto sad sa kauluhan kasama Attorney Rufil. So far mo na ang ato ang update ngadto sa ato mga kasama mga idol. Kini na yung Radyoman R. Veloso DYHP, Tatak RMN. Salamat RV Veloso sa imong report.